Hello guys, so for today's video day guys, kinatay gulay, palaya ug kamatis. So ako ning aron guys, kaya ako ni siyang lutuon sa gula nako og itlog. So dili pa na ako na siya lutuon dira guys, ako lang na siyang giandam. Kitadtad lang nako daan kay para inig oras na nga lutuon na siya. So igo na siya lutuon kay na ad na tapos na anay lamas. So ready to cook na siya. So ang kamatis akong giuna diha guys, tapos pag humana to og ada ng kamatis, gisunod ako ang palaya akong kuhaan og mga liso. So kailangan pa na siya kuhaan og liso guys. Og ang lami kayo pares ani guys, itlog raman jud. So pinaka the best jud guys kung daghang itlog ang inyong isagol aning palaya kay aron dili kaayo siya pait. Kaysa akong naobserbahan guys, so pait siya pag gamay lang ang itlog nga imong isagol. So mas lami kung daghan ang itlog kay dili kaayo siya pait. So lami-lami na siya kanon. So while nagbantay dai kog tindahan guys no, ako na siyang gikalingawan ako og ad samtang wala pa ning palit kay so ing ani ning kinabuhing tindera guys no. So busy kapoy. So kung makita ninyo, so nawala ko diha kay naanay nagpalit. So ingana ang kinabuhing tindera guys no, dili lalim. So bisag na tay gitrabaho, obligado ta mo dali sa tong lihok kay nagpalit kay mao man ang ato ang panginabuhian. So mao nang sa mga nag-ingon diha nga hayahay kay naitindahan, ayaw mo pag-ingong hayahay kay wala mo kabaloon sa kahaguon sa ka-stress among naagian no. Kay kaning uban baya mas maayo ra mo ingon nga hayahay man ka, maayo man ka kay nakay tindahan mo ni mauna. So wala mo kabalo guys unsa ka hago, unsa ka stress ang among naagian. Isip usa ka tindera. Unya makabangga patag mangutang, naggahi kay mo bayad. Maayo kaayo pahangyoon pag mangutang, pag tingbayad na pertinggahia, mao pay masuko. So maunay nakalisod sa kinabuhing tindera guys. So kamo pong mga mangutangay, bayad pud mo sa inyong utang pod, ayaw nang paghulat nga panilngon pa mo. Baga ra kayo mugnaong guys, kamo pay masuko, kamo pay nangutang. Asa mo nagkuha og kabaga sa inyong naong? Moingon jud ko baga kayo mugnaong. Kay mao pay nangutang, mao pay masuko. Super kaayo gyud kabaga. No? Mao nang humanata guys. So mao na ni. So thank you for watching. Bye-bye.